Hello mga mads, padagat ta karon kay invited ta sa birthday sa kong igago nga si Mia. Ang venue didto i-held sa Old Domo Balacanas Beach. Kining atong gisubay nga dalan karon mao ni siya ang tukuran unta sa Hanjin Shipyard pero wala man tumadayon so luag na lang ni kaayo nga kasagbutan. Part pa ni sa Phoebe Deck. Luag pa kaayo ni nga land area. Kini nga bahin domo na. So sa gusto mo anhi dinhi, makasulod man ang sakyanan pero hinay-hinay lang kay matingala ka na lang, malaparuhan ka sa mga sanga sa kahoy nga dagko na kaayo sa isig kadaplin sa dalan. Medyo distansya pero nalingaw man pud mi kay lahi ra gyud tong makadumdum ka sa lugar nga imong gigikanan. Imong yutang na tawhan, dagan kay imong makita nga memories. Og sa dihang nakaabot naman, tampisaw na dayon unsa pay langanan. Thank you Mia, salamat sa invitation. Happy birthday to you.